Unya, ibaw manggid mo nga birthday nako karong November 24, dili ko maghikay, di sad ko mudawat anang mga items nga inyong ipanghatag nako. Usa ra gyud akong dawaton. Unsa man? Thank you very much. Salamat ra gyud. So you better be sure. Happy birthday, Father! Oh, mag-uabot. From work. Give ka na ko work. Para makaabot ni sa submission na deadline. So, happy birthday, Father. Hinaut ka mag-enjoy sa mga adlaw diha. Hinaut makabalik ka din Texas home. Sa blessing. Nagamit na lingaw sa imong pag-ari dire. Iwan sila, sunod na po daw. Sunod na po daw. So happy birthday, Father. We wish you all the best and thank you for being such a big blessing to others, to the community. Wish you more birthdays, long life, and good health always. Ang ato ang kuan diha makalan. Na para ba yung makalan no? Wa dyan ni inom man ni Father. Maghuwat lang daw ni siya, di mo balik ka. Hindi ko kainom kaya sige ko dapat yung plano. Kainom. Para imo gapon ni dili niya i-serve. Di man kani mapanos. So happy birthday, enjoy your birthday, and God bless. God bless. How old are you? Balik-balik sa Texas, enjoy! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever, may God ever, may God ever bless you. Happy birthday, Father Shano. Many more birthdays to come in your life, and thank you for always giving us your inspirational messages. Thank you for always praying with us. Thank you for being you. I hope God will give you more blessings, more years to come, and more happiness in life. God bless you more from La Rubis and the Alimas family of Maui, Hawaii. Happy birthday and enjoy your special day. Happy birthday to you. Happy birthday, Father Shano! Happy birthday, Father Shano. Stay healthy and be safe always. Happy birthday. Love you. Hi, Father. Happy birthday. And keep safe always and be healthy. And thank you for everything. Thank you for the daily gospel that you sent me to send us. Thank you so much. It's so nice and very nice reflection every day. Thank you so much and happy birthday. Father Shano, salamat sa higayong imong gihatag na part akong pamilya sa imong pagsunod uban sa Ginoo. Hinaot nga magmalampuson pa ka sa imong mga tinguha sa paghatag og mga adlaw-adlaw nga mga panginahanglan sa among kinabuhi nga religious nun. Daghang salamat sa tanan og hinaot magkita-kita ta puhon. Happy birthday pag-usab, Father Shano. Padayon, Father, sa pagpangaliya sa katibuk-an ug sa katawhan. Sa daghan yung kay salamat sa naparte mi sa imuhang adlaw-adlaw nga mga pagampo. Thank you so much. Hope to see you soon, whether in the Philippines or here in New York. You're always welcome here in New York, Father. And God bless us all. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Father Shano. God bless. God bless. Be safe always. Be safe sa mga kalamidad. Thank you. Bye. Bye. Generous, calm but firm leader, Slat, love, maayo, buotan, the good shepherd, tinabangon na tao.
Usa siya ka maayong ehemplo og sulugoon sa Dios. Usa sad siya ka good role model dili lang kay sa mga kabataan kundi sa tanang katawhan. Kay Father, anak jud iyang turing nako bisag dili siya naghimo nako pero grabe kayo siya mohatag og fatherly nga paghigugma. Slat. Kay bisag asang parokya mapunta si Father nadyong slat. Sana nga masulti ni Padre Siano sa Good Shepherd. Di lang kayo namang mga batanon, kundi sa tanang Padre Siano mga staff, yung mga ubang ministry, uban nga ka ng mga mandated organization, kanunay ganun niyang magmangno, diri ka na mo. Natawag na ko si Padre sa Good Shepherd, or mayong magbalantay. Akong gi-appreciate ni Father kay nakoy gitawag og 5 ka M, manggihatagon, malulayon, matinabangon, mahigugmaon o mapaubsanon. He sees the potential in young people, always encourage them. Iya pagka-generous. Tag zero balance na if makakita gyud siya nga usa ka tawo nagkalisod, muhatag jud siya. The way siya mutabang bitaw is dili siya mamili og kinsa iyang tabangan. Dili siya mamili og tawo nga ay kanira siya tong tabangan kay Katoliko siya. Like kanang dili siya magtanaw bisan pari siya, dili siya magtanaw sa unsay religion nimo. Wala siya basis bitaw sa pagtabang, like kumutabang siya tanan jud. And usa pa sad is kanang bitaw mangumusta jud siya namong mga ashrates kung okay pa ba mi ana. Grabe ka siya ka mapinanggaon. One time, naini, blessing to nga couple, kuyo ko di Father ako ni assist, then katong couple, Father, ako liang kon sa usa ka katong silingban, Father, ano to? Grabe itong na-appreciate ako si Father ba, kanang di-appreciate ako kalit. Nihana siya na ko, dari sa Father ko ka, di-appreciate, nana ko nga, ganda sa kunin, pero kung natawa pa, pero nihana ko, Father mo, nahilo kay, nihana ramag ko rin. Tungkol dato kay, one of the Father, no, banding na siya din na mong pagsuporta sa among ministry, hilabi na sa mga kabatanunan diri sa Compostela. Sa akong na inumduman nga kauban si Father kay katong first akong uban niya unya giparosaryo ko ni Father di pa ako kibaw mo rosaryo ato iya kong giingnan nga sunod uban nimo dapat kibawon daw ko mo rosaryo so kung gipanikamutan nga makahibaw ko unsaon pag rosaryo so karon ako nang na-memorize na Kanang mga unmi sa dining, always jud na siya mga musta namo, always jud na siya makigstorya namo. It's just a simple moment but I really cherish that. Una na kong uban sa iya pag-serve sa outside perti jong kulbaan jud tungod sa taas sa iyang standard sa pag-serve kulbaan jud kag ayo ko samot na first time pa thankful gyapon ko kay okay ra ako ang pag-serve ato that time. Katong first time jud nako nga ni open up sa ako ang problem sa iyaha ni ana man siya nako sa una nga ayaw lang mo paguna-huna nga kutob ra siya pagkapari beyond pa siya ana amahan siya nga anda mo giya maminaw sa ato especially sa atong lowest moments. Atong pagkuana mo sa Del Pilar, gabi jud kaayo kalingaw. Like first time ko na ako nga makasakag stage ng sayaw. Katong pag motorcade of saints kay actually dili jud ta mi makakuyog kay wala mi kasakyan and basta pa sa DC. Gitawag mi ni Father kay iya mi gipasakay sa iyang sakyanan iya mi gitawag nga ali sakay mo ana. Yung moto nakakuyog mi kay tungod ni Father iya mi gitawag. Dilan sa mga pasalamat diri, wala 6 years pa ka diri. Dilan sa nakot doon karon kay dagan pa king adlaw, dagan pa activities nga kuanan. Basta ako lang gid Padre, nasingkasing gid pasalamat. Dako kay kong pasalamat kang Father Siano. Napalambo niya akong kaalam pinagis sa iyang pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo. I want to thank him for everything, for believing us and for supporting us always. Pasalamat mi ni Father tungod sa iyang kabutan in behalf sa among ministry sa Sakristan is ginasuportahan mi niya. I want to thank Father sa 3 years na akong scholar niya. I thank Father about nga iya kong gitabangan, especially sa akong pag-eskwela on behalf of the SBFP scholars. I want to thank you, Father, for not just supporting us financially sa among education, but for loving us and caring us and giving all the fatherly affectionate to us. Pasalamaton kaayo nimo diri nga gihatagan ko nimo kahigayunan nga makauban-uban sa imong mga misa sa simbahan o gawas sa simbahan sa mga schedule nimo gani tungod nimo natuyok na sad nako ang tibok Cebu. Dako akong pasalamat nimo diri sa imong kaayo sa pagkamihitagon og mapanggaon namo. Magpasalamat ko kay Padre, kay kaning isip mga batanon sa Compostela, iya jung gisuportaan ug wala niya biyae. Thankful sad kayo mi Father sa imong pag-monitor bitaw namo every time mo serve me kay dili jud nimo itugot nga dili mi mauli sa mga safety. Lag permi ka mag-monitor namo, lag dili ka ingon nga abi human na mi og serve kay sige pasagdan na. Una, thankful kayo mi Father. Ikaw ang parish priest ug ginana ka kamaayong tao diri namo. More birthday
days to come, Father. Hatagan ka og dugang kusog, peace of mind, maka-encourage pa kag mga katawhan nga mopaduol maayo sa pagsalig ug pag-ampo diha kang Kristo. Happy birthday, Dre! Thank you for loving your parishioners in a fatherly way. And I want you to know that you always inspire us more than you know. Hi, Dre! Happy birthday! Thank you kayo, Dre, sa imong pagdawat sa akoa, sa amua. Thank you kayo for your unconditional love. Thank you kayo, Dre, for gugma bitaw nga nag-agas-agas. Thankful pud ko ni Lord nga iya kang gipadala as instrument sa amua. Happy birthday, Dre. Nang-greet na ko kay muna ko palit og slots. Unta hatagan ka sa Ginoo og taas nga katuigan para daghan pa kaayo kag matabangan nga mga kabus ug hilabi na tong mga walay balay ug mga estudyante nga walay kapasidad nga labi na sa financial sa pag-eskwela o usab diri sa parokya sa Santiago Apostol Parish. Happy birthday, Dre, ug amping kanunay. God bless you. Happy birthday, Dre! Wishing you a long-lasting life and stay safe, Dre. Mahal kita. More birthday to come, more month, year, and days to come, and also, very important, more slots to come. Ano na ilang good nga, focus ka diri na mo, mga parishioners sa Compostela, ay naging kalimtang yung mga galingon. I wish nga pili unta siya mo tulong sa among pagsuporta sa among ministry ug iya gihapon ning suportaan. Happy birthday, Father! Padayon sa imong pagkamaayong tao, padayon sa imong pagdasig sa mga tao, hilabi na namong mga kabatan-unan. Padayon nga inspire me, mo alagad, mo serve sa simbahan, and enjoy your day, Father. Happy birthday, Father Shano. Dre, happy birthday, Dre! Happy birthday, Father Shano! Happy birthday, Dre. God bless always and amping. Happy birthday, Father Shano. Happy birthday, Father Shano! Hi, Father Shano. Happy 62nd birthday. Daghang salamat, Padre, sa imong tinabangon sa among mga timag. God bless you more. Daghang salamat. Happy birthday, Father Shano. Happy 62nd birthday, Father Shano. Happy birthday, Father Shano. Happy birthday, Father Shano. God bless. Happy birthday, Father Shano! Happy birthday, Father Shano! Happy 62nd birthday, Father Shano! Happy birthday, Father Shano! Happy birthday, Father Shano! Happy birthday, Father Shano! Yay!